namyabot si Jesus, sa yuta sa gadara dito, sa tabok sa lanaw, o gitagpo siya. Duha ka tawo nga nang gulagikan, sa mga langom nga gihimong lugmanan. Giyawaan kining mga tao, hana ug bangis kaayo. Busa walay nangahas, pag-agi niya tong dalana. Ug misinggit sila, anak sa Dios. Unsa may imong tuyo ka namo, miyani ka baron pagsakit ka namo. Bisag dili ba panahon, dili layo dito, may usa ka panon. Sa mga baboy nga nalipsip ni Hanyo, ang mga yawa kang Jesus. Kung nabugon mo kami, pasudla kami niya ng panunsa. Mga baboy, sige panulot ka mo, niingon si Jesus. Ug mipahawa ang mga yawa, ug pinanulot sa mga baboy. Unyang tibuok, panon sa baboy na naglumbap, paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumo. Ang mga nag-atiman sa mga baboy na nagangato sa nunsa, aron pagsugilon sa tanang nahitabo. Ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan, tungod ni ini nang gawas ang tanang tawo niya tung lungsora. Aron pagsugat kang Jesus, ug sa ilang pagkakita kanya, nangaliupos sila nga mobiya siya sa ilang dapit. Dili layo dito, may usa ka panon. Sa mga baboy nga nanipsip ni Hanyo, ang mga yawa kang Jesus. Kung nabugon mo kami, pasudla kami niya ng panunsa. Mga baboy, nililayo dito, may usa ka panon. Sa mga baboy nga nanipsip ni Hanyo, ang mga yawa kang Jesus.